balita, drama ug musika. Pinag-isa para sa tao, para sa Pilipino. Kini ang 102.7 Spot FM. Serving people on track. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Among langit nun ug kagahong Amahan, nagadayeg ug nagapasalamat kami kanimo nga imo kaming gihatagan nining lain na usab nga oportunidad sa paglantaw sa kanindot sa kinabuhi ug sa pagtuman sa among mga misyon isip mga instrumento sa kalinaw ug pag-uswag. Amahan, pasaylua kami sa among mga kapakyasan nga usahay among ginatuyo paghimo. Tabangi kami sa pag-usab sa among mga pagkadili matarong aron ang among kinabuhi mahisibo subay sa mga lakang sa imong langitnong anak. Amahan, panalangini ang among mga paningkamot, ilabi na kining among panagpulong karon. Biyahe kami sa among pagbansay-bansay ug lamdagi kami sa among mga desisyon nga paggahimuon. Hatagi kami sa imong grasya nga kami mamahimong epektibo sa pagbuhat sa among mga responsibilidad isip mga tinugyanan. Panalangini ang among mga plano ug proyekto aron makabot namo ang among katuyuan tungod ug alang sa imong ngalan. Kining tanan among gipangayo ug gipasalamatan pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Mga kababayan, ang pambansang awit ng Pilipinas.